gugma ug prinsipe sa paghidayat, amo ipahinungod kanimo ang tanang himaya ug dungog, kusog ug katahom. Salamat o Dios sa imong bugtong anak, nga diha kaniya nagasukad ang among kaugmaon. Salamat sa gasa sa kinabuhi nga walay katapusan, ug sa kahigulungang magtatambag nga maoy nagagiya sa among panaw sa kinabuhi. Sa ngalan ni Jesus, among Ginoo. Amen. Nagtuo kita nga ang tinud-anay kayod, ang paglaom, kalinaw ug gugma mao ang kinauyukan sa kahulugan sa Pasko. Apan nagpakabara ba kita sa mga kabus ug timawa nga nagkinahanglan. Kanila nga mga dinaog-daog ug gilupigan. Nahigugma ug nahangawa ba kita kanila. Niini nga pagsaulog sa atong iglesia, atong susihon ang atong mga kaugalingon kung unsa ang atong tinuod nga motibo. Ang malipayon ba nga pagdiskubre kang Jesus, sumala sa pagpadayag kanato sa atong Dios, o ang pagsaulog pinaagi sa mga kalingawan sa atong giplano, sa hilong mamalandong kita. Ang makagagaw nga Dios maluoy mupasaylo kanato ug matud kanato ngadto sa kinabuhing dayon. Dalaygon ang Ginoo magpakahimpit o managkalipay kita ug ang Dios sa gugma magahatag kanato paglaom, kalinaw o kalipay. Chairperson alang sa mga pagtagad o pahibalo sa atong iglesia. So mayong buntag natong tanan. Sa gyapon ang Ginoo ato pasalamatan sa paghatag niya nato o kalig-on kaapit sa atong panglawas aron nining adlaw atong ihalad ang atong kinabuhi ngadto kaniya pinagi sa atong pagsimba, pagdaig, pag-awit sa iyang kalangdon, sa iyang ngalan. So, dalayon ang Diyos, ang pagnaa. So, arong adlaw ang panimalay nato nga nag-aandam mga atong igsoon Mr. and Mrs. Bindido, atong plakpakan. Alang sa bulaton, may padayon gayod, may pag-undang. So, salamat kayo. So,
So atong dugang pasalamatan sila tunaging Domingo. No, nga kita mga kaubanan nalipay o gisadyaan o nalingaw dito sa ilang panimalay. Salamat po kayo sa ilang mga pag-imbita na atong tanan. O, laki po sa gloria dito man itong Domingo, no? Dito po siya. Si Kuan na lamang sa ungid mo kasi hindi ko talaga niya wala kanto. Wala nalintag mo siya kasakyan. O, ganyan pa may makabalo. Nga wala ka mo dito gawa siya kasakyan. Kaya mo ito, ground ba ya? Balik kayo na wala mo po siya pagbalik ng simbahan. Isa mo po ikwaon nga. At sa pa, wala mo po siya din. Wala mo siya din. Wala mo siya din. So, ang tanan atong pasidunggan, pasalamatan. O, lain may balon ako, atong pastor niya ugma, Lunes, Lunes, sa may alas 3, kay adunay birthday service namo dire. So birthday ni Juliet Umbo kung bitar beri siya na buwan. O makahilom na malamang ni. So ako na magpaybalo nga ang tanan sulod sa simbahan mga kaubanan ug pag-adlaw sa alas 3 doon na kay serbisyo alang sa service. So ang tanan ko na bari dire kay amo na tawag yung makulangan. Wala amo apasok ko na silang balay. Wala nga hinaot nga ang tanan ko gusto na malipay ni o ang tanan manambong yun. Kaya kini digahin alang sa dako kayong pasalamat. Sa ikapila kung edad mo dyan, ika-20? O, suma. O, ika-60 day. Uyawa ko din sa 60 lang ba rin. So pagka-senior na, dito mo kabliban. Pero naguna siya, hindi sa kayo nag-series, pasigan man siya senior. Nagkong senior na may gamita. Hindi ka ito muna, sisiyo kay nasi tuyo. Senior, dali man mapa, senior na siya. Nakunin po ka mayubos kay Pagkat pizza, 20 senior ang po sa sinta naman yung edad. So, muna po ang tanado, among ibitar yun, ugma sa hapon, niyata mag-iwo sa hindi usap pasalamat. Nato sa Ginoo, alang sa birthday. So, ato pa si unang ng kanta, kung sa'y kahulog ang dirong nagbagyan. Happy birthday to you. Sumar kini kay kapabot ng mga pahibayo. Mag-ampo ka. Labing gamhanan o nalaygo na mga Diyos. Salamat kaayo sa tanan ngayong gibuhat. Alam ka na mo. Nagpasalamat kami nga imo kaming gidalangan sa imong templo aron sa pag-alagad niya kanimo. Manginaot kami o Diyos sa among pagpadayon karon anaa sa gihapon ang imong presensya nga may magagiya o magatumana ka namong tanan. Ug ang mapulong among mabati amo gayud nga masabtan dili lamang kutob sa among kaugalingon kundi dili amo kani maipaambit ngadto sa uban nga nagakinahanglan o Diyos. Nahinaot kami nga ikaw sa kanunay, sa tanan ng lakang sa aming kinabuhi, ikaw na ang mag-una o Diyos. Kinasayod kami nga kung kami ang imong pasagdaan, lagmit kayo, hiwi kayo lang among agi. Musa, kanimo kayo na among itukyan ng tanan. Nahinaot kami o Diyos nga ikaw sa kanunay, magapanalipod ka namo, gikan sa mga balatian. Dinagmay man o dinagpo Ginoo amo kining pangayo diya kanina ang kahimsog o hinaot pa nga ikaw sa kanunay magapanalangin ka namo sa among mga panginahanglan nga tag-adlaw o hinaot ka usab nga ikaw magapanalangin usab sa uban nga wala diri ikaw Ginoo magagiya usab kanila maghatag og kadasig nga sila moduol sa imong balay alam kuanan aron sa pagpamati sa imong mga pulong o Diyos, aron usab sila malamdagan o magiyahan sa ilang pagabuhaton nga tag-adlaw.
Ilang sa ako Ginoo sa mga katawan, anaa na karon sa mga kaisdanan, anaa sa mga balatian, ikaw Ginoo magatabang kanila, magahupay sa ilang tagsa sa mga problema Ginoo. Ikaw na ang kabalo kanila nga giya sa solusyon sa ilang tagsa mga gipasaan mo Dios. Bisan pa man sa mga ang katawan na nasa bilangguan, wala sila kagawasan o Diyos ng suroy-suroy mo lantaw sa mga kagingawan o sa kalipay sa kalibutan. Apan ako nagahangyo nga ikaw maghatag na gihapon o kalipay kanila din sa sunod sa sinda Ginoo o usab sa ilang mga pamilya nga ilang ipamiyaan o Diyos. Ikaw usab magpanalangin kanila o maghatag o kalipay niini nga Pasko. Hinangod kami o Diyos nga ang tanang mga katawhan, bisan pa man sa mga kalisdanan karon sa kagutom, sa mga problema, sari-sari ng mga problema sa kalibutan. Apan ako nag-ampo, ikaw, pangalipod, kanamong tanan, kung malipayo ni nga panahon. Nag-among itugyan, kaya kanimo ang tanan o Diyos, tungkol sa ngalan ni Kristo Jesus ng bugtong magluwas. Amen. Maayong buntag pag-usab. Karon ang atong teksto makita din sa Mateo Kapitulo 2, versikulo 10 hangtod sa 12. Human nila madungog ang giingon sa hari, nanglakaw sila. Samtang naglakaw sila, nakita nila pag-usab kadtong bituon nga nakita nila sa sidlakan ug nalipay gayud sila. Nagauna kanila ang bituon hangtod sa dapit nga nahimutangan sa bata. Pagsulod nila sa balay, nakita nila ang bata ug ang inahan niini nga si Maria. Nangluhod sila ug nisimba sa bata. Giabrihan nila ang ilang binilhon nga mga gasa nga bulawan, insenso ug mira ug gihalat ngadto sa bata. Sa pagpauli nila, nangagi sila sa laing dalan, kaya ipahimangnuan man sila sa Dios pinaagi sa damgo nga dili na sila mobalik ang Herodes. Mao kini ang unod sa Mateo Kapitulo 2, versikulo 10 hangtod sa 12. Sige, pamagampan na kita. O Diyos, sa labing gananan, Lord, salamat kayo sa maayong adlaw na imong gihatag kami. Salamat kayo, Lord, sa imong pagkakatao at sa pagluwas sa mga sala. Ako, Lord, nag-aampo karon nga ikaw, mag-iya ka na ako ug kanamong panatig Lord nga ablihan mo ang kasing-kasing aron madawat namo ang imong mga pulong ug mabilin kini sa among kinabuhi hangtod sa kanturan. Ito panan akong ginampo sa ngalan ni Kristo Jesus na Ginoo. Amen.